Unsa ang pambansang lamas? Unsa Dudong Pawiks? Pambansang lamas? Tara na ninyo Maria, please, sa classroom kay para makapahulay-hulay ta ninyo. Wala pa man si ma'am. Sayo pa man kaayo, mag-istoryahan eh. Magdugay pa to si ma'am kay naado sila mitingan karon. Gani, na ako istorya sa inyo ah. Sige, na ako pangutana sa inyo. Kinsa man ang atong pambansang bayani be? Pambansang bayani ni kadali ra daw. Si Dr. Jose Rizal. Ni kasimple po da anak, pati gani kinder maka-answer man gani ana. Kini be, unsa man atong pangbansang kahoy? Kahoy? Dili ka mangga clear kay maubi na atong perminti katkatan. Dili oy, pasagad ra man ka Maria. Dili ay. Kasayon ra na bete. Nara. Tama clear. Nara di ay. Ako na pud. Ay na Maria, sa gula na po nanin mong binuang ron. Binuang Japon Lucio. Sige kanibe, ansiri ninyo. Unsa man ang atong pambansang prutas? Ah, kasimple. Mansanitas Maria. Ikaw naman gani nagbinuang diag tubag mali. Lucio, mao ni ang tamang sagot ha. Tama man to ko, mansanitas. Ataka naman ka Lucio, mangga. Tama. Kani ako aw. Usa may atong pambansang isda be. Pirit Lucio, burot Lucio, butiti Lucio. Pataka raman mo. Sabaan ninyo oy. Di ko katulugan ang kabanhal ninyo ba? Wa mo kabalong kung sa pambansang isda. Kasimpula na. Bangus. Mo na sudan ako ron. Abi na mo Dudong Pawiks ba natulog ka? Gani, naminaw day ka? Wala kay banha man kay mo. Karon pambansa day ha. Binuangan ta mo di gyud mo katag-an ani. Be ako be. Unsa ang pambansang lamas? Unsa Dudong Pawiks? Pambansang lamas? Oh, pambansang lamas Lucio. Ganina ra kog paminaw ana inyong mga pambansa mga sayon kayo. Kani akong pambansang lamas oh. Tag-ana ninyo. Naaday pambansang lamas. Ati kami Dudong Pawiks, naaday pambansang lamas. Nagisgot ra kay tag pambansang isda sa gulan na nimog lamas. Asa man day mo di ay? Pagklase ni Ma'am Ana. Nangatulog mo? Dudong Pawiks. Urag wagi ko kadungog ka na ba nga klase na ni ma'am. Retry na kong answer. Bombay. Bombay Lucio, hapit na. Naaday pambansang lamas Dudong Pawiks, nga wala man. Wa pa kay mo ni suway og answer. Muingon na magwala. Kadaghang lamas. Kulikot Dudong Pawiks, bias daw Dudong Pawiks. Di ako be, syarog wala ni ron dire. Singkama sa talong, sigarilyas, at kami, sitaw, bataw, patani, undol, patula, ukot, kalabasa, at saka meron pa tabanus-nus tasa, sibuyas, kamatis, bawang at luya sa paligid-ligid, puno ng linga. Oh, syarog wala ni Dudong Pawiks. Maria, giurot naman ni mo tanang lamas. Yapil pa ni mong gulay. Maria, sa kadaghang lamas na imong gistorya ba? Isa-isa, wala dito ah. Wala dito kay wala may pambansang lamas. Ayun na pagkatik-atik na Dudong Pawiks, wala may pambansang lamas. Gani. Nalibog mo no, kung unsay pambansang lamas. Tama na Dudong Pawiks, kabalo na ko. Tara, manulog na ta sa room. Ay na sila tug-ani para makutaw na ilang utok. Unya, diha sa mo. Huna-huna asa ninyo. Kung di mo kabalo, pangutanan nyo si ma'am. Unya. Naani pambansang lamas? Ambot po di Dudong Pawiks. Bitsin siguro no? Dili oy, murag asin siguro. Dili magic sarap siguro. Hala, basig tangad. Ay, tama bitaw no. Pangutan na lang nato si ma'am. Tara.